Hi guys, good morning. Welcome back to our YouTube channel. Mas Ilia. Tas Ilia guys to ah. Day pag sleeper day. Uy, papa kanay motor. Pisa. Anak ra ka kanay motor be. Hi guys. Oh, tuh dagan-dagan kay mahadlok tang nay motor. Maghadlok ka. Hi guys. Dali ginit uban ta. Tek na mo motor. Oh, Ginoo. Silan. Guys, padong mi dari guys kaya guys. Dahil nagdaog ko hit guys di ah. Kaya ba mo kasami padong guys, manguha mi og limonsito di ah. Na guys, tigingging mo itig kuhit, ako mo itig pamunit. Tara ngati. Napabidag ang bunga na. Di man maklaro ko isus, dira. Isara pa to. Isara to. Uy, nawaman. Pastilan. Luk. Oh, dira guys. Dira bunga. Luk pa dahil mo tago man ti. Dira guys, na nami kuha. Nag-iisang bunga. Daday, daghanday bunga to si babaw. Diti. Ikaw tig pamunit day. Kumbati. Kita. Di na kumutan na si baba, rekos ubos magtanaw. Di ka natin kuhit. Kana? Jatan ko kuhit na po. Ha? Uy, di ada po'y kuhang Ilia di ah. Sus, pastilan Ginoo. Wahati. Tunso Tasa di, padaplin di. Uwa, inday. Padaplin ka na yung motor. Ilia, nakakay kuha. Uy, very good. Punita bi. Sus, tapa dyan sa kanay pa. Punita. Diara. Ay, dia. Nado ka buhok. Punita na. Diara. Dia. Wow, narag. Limonsito bi ko na. Tapa isa. Punita ko. Si Ilia mo itigpunit guys. Papa na to. Papa, di pa. Nalingaw si Kim magpamunit. Yay! Tapa, dali. Dali. Ang bibi, dali bi. Kana punita. Very good. Dali kinay motor. Dali. Tapa bi, dali. Dali. Adto sa kanay motor. Dari sa padaplin sa adto sa. Insa na kanay pa yung motor. La kung batig hangad. Dara David. Danar ka. Atangi. Natigil ngayo. Tara. Dara bi. Dara na. Kugihan nas amang tigpunit oy. Ano ba gilak? Kuha. Dali ngari. Di man mangipit ni Ilia oy. Daghan na bay kuha. Uy. Dali ngari. Wow, pila ka bunga? Sara man day. Isa lang. Pila? Isa lang. Sara ka buok di ay, abi kog daghan, daghagdahon. Sara day be? Baby, give ni mama be. Thank you. Ligid be. Inay, kamaligid ka. Tato po dato to. Okay. Mama. Napay bunga. Tumas kinaibabuan, di na makaabot tiging ito nabi. Dali. Inay, dali. Inay. Hala ka. Tapa. Dali. Tapa ka. Tuna bi, makabi, naidaghan bi. Tapa bi. Ito nakapila, nagagmay ka doon. Tapa bi. Tuna. Dali ka na yung motor. Dali. Okay.
Dirikod ang bibi. Sus no. Ang gamaja magi unsa man ang pijurot may gi hatag ni Ilia na ha. Nah, butang eh. Kami na daerah magangbun. Dia kari kay dake, kari duha ka buok. Sus no. Upa man nila lutas ngani kay nay motor. Unsa na aja katabo. Napate. Nay daghang bunga no. Kini katos ibabaw. O kanang wana kina ibabuan. Wala day, dali day. Ni ba nang napaisa? Napaisa be. Okay, very good. Matangtang. Tangtang ah. Hindi. Yara. Buti man eh. Dance lah dance. Li. Tuana ka. Dali. Ato nang gamay. Kapalagi na lutas. Dala ka na pa yung motor. Kuha. Ito. Dara. Wop. Ini ka madis mo unsa pa. Kinsa? Sa pilar ladu uy. Ladu man ni. Tara. Ito pa dai. Ito. Tara bi. Ta. Nah, kay ikaw may kugihan magdagan-dagan. Kan asa tanaw ko ba? Kan ka dani? Nah, ko gadag imong kanot. Untuk. Engkau apa kau? Engkau. Vera. Dali ani sa nakapopo oy. Ira naman po di mo. Paot na tabi. Enggak na. Kau apa manikin? Sige, tara. Daghan na mi kuha, guys. Tara, guys. Susunod, daghan ito kaming baji. Itang liugay. Tata na. Sakto na rin, daghan na rin. Puno na kang bursa. May panguha, guys. Di ara naghana ka mong kuha. Puno kang bursa. Uli na natin kuhit. Kaya, guys, sa mong kuha. Ala ka, Ilia. Dakpun sa kastag ija di, Day. Ilia. Kim. Psst. Wanang nahuo. Ningaw sa simon sa ito nagtanaw. Umi be? Han. Sagol man rin na maginamos, guys. Mo mo ginamos be? Mo ginamos. Tanaw ko ko. Pili na day. Ipagi mong kuha pila na. Pila ka buok? Day? Pila ka buok? 7. Oh, 7 naman kuno ka buok, guys. Na, tao naman eh. Ihapla outro ha. Pagsugod sa 1. 1 2 3 4 5 6 Yap na. 6 Uy 7 8 9 10 No, very good. 11 12 Ikaw na 12 na, hindi makahilwas. Na pala. Nga na po sila taho. O nga anday may taho. Papa, hindi ka? May day?
Kanta daw pa. Kenapa kan ka dali? Ika. Luto ra ho, luto. Luto ra ho. Yan. Yo. Ano sa mga Iliya? Apil-apil mong kadiha. Oo ko. Saan yung bajihan eh. Nahakot man day kahoy. Ang very good jud eh. Dako pa man mo paluwan. Dako pa man mo paluwa. Uy, bilin na. Bilin. Ano ko nakalisod. Oo. Hindi, asa man na, day? Nahakot ka kahoy? Oo, very good na naman ka do. Dito, isin, sabit, panghinay. Na guys, ang hakot nagkahoy si Iliya kay adlak mahot nagkahoy. Namugha magid ang papa. Very good. Panghinay, bi. Mas kuya kinkin. Istus tapos kuya kinkin. Very good ka, abo. Panghinay, bi. So, butang na, bi. Hindi i-arrange. Para bas kang Iliya, isang i-arrange nga to. Na guys, ito ang kakugihan ka ito gaming badzi. Oo. Lalo ka trabahante. Magkadyo ka trabahante ng mga badzi ha. Ang mga badzi ha. Buang bata ah. Day ka nang gagmay ra imo day. Dagko ko na ijaha. Si kuya rada nang kuan dagko. Bi, kanang gagmay ra imo la. Kanang gagmay ra adto nang dagko. Dagko pa man imo imong dadaon. Dali day kay rang inita day. Ibili na na. Isa lang dadabi. Isa ra dadaday. Kanara. Kanara isa dada. Kana. Sige na. Dali. Dali pangit na umigas. Ibili na na. Gino ko rin bata ang apil-apilon mo sa mga maguwang. Ikaw pag hinay ka. Butang na to sila ka. Dali. Ikaw dali. Lagad zip. Paningot na sa kuya kinkin. Tapos inay pag hinay day kanay kadyo day. Oh, very good ka to si Lia. Gihasot na sila. Paningot na ka be. Nagkakugihan agamay yung badzi Ginoo ko ni badjihang arang magkakugihan ning gamanting. Tapos kuya kinkin kasukas arang nagsin imong itumabi. Ako nga. Ha? Ako. Okay ra mo gud na. Very good nga bibi. Bi, isa ra ka buok na dabi. Kanara be duha ka buok be. Dili kay arang inita. Day. Dali na dili kay arang inita. Kanara dadana. Pastilan ng bataan ni. Magkasig kakugihan Oh, very good ka adso. Doto na man din ng agya. Dali na kanara day. Kanara day. Di man pa silang patabang. Kana butang ra. Butang ra nang uban. Ko kanara nga sa. Ang kanara lapas ana. Nakaw. Hinay ka madamag ka. Kala ka isudad to sa buha. Ilam. Butang liha. Moro naman kag jatot. Ako ra ya, pagtamis kon. Sakto na na day, Iliya. Sakto na na, last na ha. Na guys, mga anami guys. Wala ba? Bugnaw na no. Bugnaw na, miun. Ya. Bakbak ko sa likod, kaya ang basa Manamig pasilong sa kabaw, manapag ko karaw, tayo ang labon na naghuwat. Hindi ato tataod. Wow man teng. Di wow teng. Hindi ka maligo, day. Di ka wow. May guys. Ano ha? May. Hanta. Adonan.
Yaw. Yaw. Asa, kaya pagka mo dito, walang ko na inam. Ilong ba, kawan luwang. Ito. Ito, pamilya ko nila. Hanggang hubog na ng pagkain. Saban. Ang talon ini ko na. Sakto ni guling ko ning barag lang nila po. My daddy. Pila ka mo mo. Duha. Ay may daddy ko no. Kasi wala tayong may daddy. Ya, tong tawagan ha. Ha? Hello? Dadi. Comment ko rin mo daddy mo. Alam niya kanang ilang bunga. Wala yan ay kada popcorn road. Hindi na ni mo ikon. Kanaran tagak ba? Ako kanang bunga. Oh, ganang tagat. Hindi ka mali so push ka Hindi na. ka ni uwan ay Muna ikuha mo. Bali yung mabuting ko di boy. Bali na kadya mo idigi ko suling ni ha. Hindi hagad. Ha? Hindi ka na rin ha.